everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Siya man ang naghatag na ko kwarta. Dati mo na. Ikaw gyud. lagi. Gikusi man gani nimo nga kong aping. Ikaw gyud. Unsa may gisugo ni mo day? Tawgon sa tihilan na. Nabati mo na. Nakaila gyud mo ang bata. Ugam kailan mo batagay? Hala, baka kon lagi ka kuya. Paat paya na mamakakdo. Ingon akong lola nga kon mamakaka. Pato kasi imperno. Ito na mo lula. Ano batagay? Mulungkol mo ka. Ay bugal-bugalin ang kamatayon, do. Ikaw man gyud ang misugo nako. Di lagi to ako. Unsa man dagi ka mutugan? Sige. Dini ka hangtod mutugan ka. Magmahay mo ninyo gibuhat ako. Ano? Magmahay di ay. Nga naman, doon na di kay kailang pulis. O, anak ka og mayor. Sus! Way pislat og ilong sa anak sa mayor, do. Panita ko ilok. Kanang mga anak sa mayor, do. Naanay kwarta. Makapataas gyud na sila sa ilang mga ilong. Di parehas ining imo nga pislet ka, ay. Gusto ka manang. Kuhaon na anak ko si Sir Alejandro. Anong badman ka kuya? Kay bati man na siya naong. Pislat na gayg ilong, tangkag pa yun kagdunggan. Ayaw lulita ko Unsa man, asa ka man gusto nga maniud tuon niya? Sa lamisa, duol sa greenhouse. Ha? Kumusta na imong pag-hire og investigador, Julia? Nakakontak na ko, Alejandro. Hatagi unya ko sa iyang detalye. Private ra siya. Pinili ra ang iyang kliyente. Gusto paghihapon kong makaila ni anang imong giandaman og 100K nga budget. Oo, Alejandro. Ako lang unya siyang dadon din sa bahay. Sod lang. May aday si Ma'am Julia. Biya iyo na kami silando, Julia. Ha? Sige. Oo, Alejandro. Kumusta ang imong dinakpan? Positibo siya nga giila sa bata nga mao ang nagsugo niya. Aron tawgon si Helena sa pagduol sa van sa mga kidnapper. Pero may dinay paghihapon ang lalaki. Way kawatan nga muangkon dayon nga siya ang nagkawat. Dad ako nga niya. Hello, Father. Asa man ni Landong? Magpahangin sa luyo. Okay, Papa. Bantay kang telepono sa sala. Kay doon ako gipaabot katawag. Okay, Papa. Way kalibutan si Shane sa mga nahitabo. Wa, sir. Unsa man kaya doon ni Alejandro sa bahay sa mga katabang. Nagpadaman siya ni Lando dito. Mama? Shane, Si Papa Day og Lando. May tanawan sila sa bahay sa katabang, Mama. lakaw, sunda ang imong amahan. Maayo man ka anong pani, tanawa kung unsa ilang adtuon sa bahay sa katabang. Mama, di na ko may mong biyaan ang sala. Kay gisugo ko ni Papa nga mag-atang sa telepono. Unsa? O nga nung magatang manggid ka? Kinsa maka natawa na ang iyang gipapaabot nga manawag? Importante tingali kayo ang tawag. Mga iyaning paat na nako. Unsa? Pero may cellphone man siya. Ganahan tingali siya. Nga sa landline sila magsulti. Ilha, Shane, kung kinsa ang gipaabot ni ang tawag. Ilha! Okay. Ako suhol, ha? Now, o kwarta!
ikaw ba? Tug-an na lang gud kun unsa gyud tuyo nimo gud. Aray. Ayaw na duta ko po. Maupaw ka man yung upawa ka. Nganong dili man mahimong labnuton, ha? Ngano? Inang tug-an, di ka gyud mo tug-an. Unsa man? Kusad sa iyang bungot lala. Sige. Kada. Bugnoon ta ni. Dili ka Ngano, mo tugan. bitaw? Day, mangunong ta, inday. Siya ba? Oh. Mo na siya, sir. Sir, buhiin lang ko niya, sir. Tinagin ko masunong balik din, sir. Buhiin ako. Nadakpan ka na. Mas maayo tingali nga musulti ka na sa tinuod mong tuyo nining among bay. Manang Sir. dada si Inday sa dakong bay. Sir. Dali, inday, mga untag ice cream le. Yay! Ganahan ko mukha ng ice cream. Tana. Ako di ay si Alejandro. Ug daghan kog mahimo para nimo. Mahimong buhian ko ikaw. O ilubong na lang ining luyo sa among bay. Sa akong tanaw sa imong gibuhat, wa ka masaag sa imong tuyo. Dinhi ka sabay sa mga katabang milahos ug dili sa dakong bay. Nga unta, mas daghan ka magmakuhang mahalong butang sa dakong bay. Nagpasabot lang ka na nga di dinhi sabay sa mga katabang ang imong tuyo. Busatug-an na lang unsay imong gianhi sabay sa akong mga katabang. Ayaw lagi pamakak. Ako na lang ang musubay sa tuyo nimo dinhi sa kong bahay. Ang bata ang imong tuyo. Unsa? Daghan tayo mag-ice cream din hinulan, no? Ay, uy, daghan kayo. Manang, Na, unsay gibuhat ni Alejandro sa bahay sa mga katabang? akoan. Di mahimong isulti dam. O gano'n dili man ka makasulti? Unsa man ka amang ka? Ay, dili, uy. Pero, di lang yun mahimong isulti. Dili man gani gusto si Sir Alejandro nga dunay muduol dito. Unsa? Ay, Maldita lagi Sibat. si ma'am, no? Dali na de. Bahala to siya. Mga untag ice cream. Kay mga dinagko ang mga hitabo karon. hello. Kadugay ko mong tubag. May nabisihan ako gamay. Nganong nanawag man ka? Saman, may tabon naman sa inyo sa nakubay. Musta bata, napa ba? Naapa. Sa, ngarong naapa ba na niya? Nga ako naman naging patragit sa mga tao. Unsa? May kisugok kang tao sa pagsaka dire? Oh, Franco ni Apa ang bata. Way nahitabo sa bata. Pero doon ay gitaguan sila si Alejandro sa bahay sa katabang. sa, kinahanay masusi na mo. So, wa gyud kay huna-huna nga sultihan mi si imong tuyo dinhi sa amo. Saan na ko? Nabay masaag nga mabugos o ables pultahan sa bahay sa mga katabang? Ating. Oh, hunting. Ako kinigiandam sa mga tao nga sama nimo. Kay nahibaw ko nga dunay nagtinguha og dautan sa akong kinabuhi. Og ikaw tingali ang unang masamad ini. Lando, ni ang hunting. Buhata ang tanan nga mutugan siya sa tinuod. Ako ang bahala nimo. Ayaw ko matya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.